ihatag ang halin ngadto sa mga kabos ug makabaton kag pahandi didto sa langit. Unya, balik nga ni ug sunod kanako. O Makahimo ka ba sa akong giingon kanimo? Sultihan ko kamo. Lisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Mas sayon pa sa kamilyo ang pagsulod sa lungag sa dagom kaysa usa ka dato nga mosulod sa gingharian sa Dios. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Kay naila na to ang Diyos nga nag-ingon. Ako ang manimalos. Ako ang bahala nga mosilot. Ug may nahisulat pagayod nga nag-ingon. Hukman sa Ginoo ang iyang katawan. Hebreo 10:30. agig pagpamalandong nining adlaw sa Semana Santa, ania kining tunuyo nga sugilan. Kaagi sa usa ka tawo nga bisan puno sa kasilag ug pagdumot. Apan mipatigbabaw ang iyang kaluoy ug gugma sa iyang kaaway. Sugilanon nga naguluhan, minsahe alang sa pinangga kong kaaway. Usa ka maayong bana ug utang pagkamahan si Daniel. Malipayon ang ilang pamilya. Apan usa kay tabo ang dili niya makalimtan sa tibuok niyang kinabuhi nga mao'y urom alang kaniya. Gikan sa trabaho si Daniel, pag-abot niya sa bahay, usa ka masakit nga tabo ang iyang nasugatan. Day! Dero na! Day, ni anak ko, Day! May dala akong sinugatan parang Jinjin! Ang inyong... Oh. Day! Sino ito po mo? Ang ano ka? Daniel, pagpapantay! Ha? Oo, say! Oh! Kisa mo! Usay yung ibuhat sa kuha asawa! Long! Maluoy mo! Ayaw ninyo unsaang ako bana! Ayaw ninyo unsaang! Aw! Balak man ang ako sa oras. Ayaw, maluoy mo! Nakuha na ninyo ang tanan ninyong gusto! Nakuha na ninyo ang abong mga alahas o kwarta! Ayaw ninyo unsaang ako bana! Maluoy mo! Kanya ko pinait eh, ha? Kami mo ay masipag. Daniel! Pasok! Daniel! Daniel! Salbayas ka!
Na, patay nung kabuanga ka. Bay, tani manibat bay, basik bay masalingan nga makadungog na buto bay. Ay kablaka eh. Layo ra mga silingan dire. Bisa na, tana manibat na ta dali na. Ang kwarta mga alas. Diyan na tabang, diyan na dali na manibat na ta. Na. Pero, sunog ka wala ninyo kinimbayan. Yapila sila sa pagsunog. Lihok na yun! Layuan ang bahay ni Bedan niya, Loy. Paita na yung watay sa kanan. Naman di sa kanan nga misuo din, eh. Nay, di ang kinagika na. Gusto ko bang may padagan? Ano yun pa padaplay na may singlig sanda? Kinsam tumatawa na. Nangatawa pa. Murang mga sabok mo tumatawa na. Diin ka to sa lagi ka na. Wa may pista ron. Ang buang tumatawahan na na. May gani kay nakapadaplin ko. Yawa na pa. Ang padayon ko. Balagin sa to sila. Bago lapot na itong atawahan na eh. Uy! Masam lang asul-sunahan. Murag sunog na. No, murag sunog yun. Ulo, puro may laing bahay na sunahan. Murag kagilang bahay na nila. No, Ugo. Dili kang ilang bahay na sunog. Magdali ko. Murag ang ilang ilang bahay ni Bay Daniel ka na sunog. Dali ko. Inugo, kadagkoras kayo. Ilang ang Bay Daniel, no? Murag na itaong nagligtas sa ilang sala. Muras Daniel, na. Bay! Bay Daniel! Bay! Hinalang mo suot ko. Kuha na siya. Kasi mapil siya kaugdol. Bay! Bay Daniel! Bay! Bay! Bay Daniel! Bay! Mangawal sa kanila. Takbo na kayong kayo, Bay! Dali na! Dali na, Bay! Kaluoy, Bay Daniel. May sama day siya agig binusilan. Kinsa mo ka naghimuan ni nila. Kinuo ko, ang pamilya ka ni Bay Daniel, oh. Rebay. Lingkod lang sa nga, Rebay. Pasensya na ka, gamay ra kita kung kainin akong bahay. Saon, pobre yung taon na mong migo. Nadia, bawal ako, Nadia, ha? Kaya mag-andam ko katong masima-sima. Nahibaw kong gigotom na ka. Salamat lang tanga, okay na ka. Kagawas na ka sa ospital. Alam ko pala ka. Bayran na ospital, gamay ra mo itong bayran na nato, kay public one. Bay, kaluoy sa kumigo. Murag tulala pa kayo. Unsam dud ka di na itabo ra? Ako lang ning atiman nun. Magluto kong sudan nga may sabaw para makahigop to ni siya init na sabaw ba. Bay? Stoy, boy. Di ba kamtog? Mabiin naman. Bawal lang sa'yo. Kaluoy sa kong may ko. Nay, layo kayo siyang pananaw. Ang sakay na asyang nahuna sa. Apasagdan ko lang na siya. Higda lang ako na kong kari. Nasig matug na ako. Magduka na siya. Yay. Nakatug man dahil ko nga ni.
Bay Daniel, di. Bay, Bay Daniel. Masig gutom na to siya. Bay, wala ba ko kalungag, bay? Oh, wala naman siya din eh. Saan ni siya? Wala, wala ka tumauli sila. Nasunog na ba to? Ginoo ko, naaragay din siya din eh. Daon ba ko nga may uli ko siya din sila ha? Kaluoy daw sa kong miko. Maila kayo nga, nagbako siya. Uy, uy. Oh, bay. Ayun na sa kong ibati nga nagtanaw niya eh. Mura magikumot akong kasing-kasing. Kaluoy itong umigo eh. Bay. Anong itabo malina mo? Anong gitugutan mo man nga may tabo ni sa kong pamilya? Kung sa'y mga sakong nahimo kami sugot ka bang may tabo, kini? Mao ba ni mo premyo sa kong pagsunod ni mo sa imong kagustuhan? Na akong pagbinutan? Sa akong pagtambod sa imong mga sugo? Mauni mong ipaus na ako! Mauni! Nanuwaman ko ni mo yapel! Ngano sila pa man! Ngano! Ngano! Daniel, bay, bay. Gusto na ba? Gusto na. Gusto na ba yun? Gusto na ba? Sakto na na. Gusto na. Huwag kong magkuwang. Kituman ko ang iyang mga sugo. Kanunay ko nagsangyaw sa iyang mga pong. Nagampo ko kanunay, pero unsa man eh. Mao man ni premyo sa akong pagkamasulod doon. Mao man eh. Bay, bay. Ayaw mahay ang Ginoo, bay. Lalo nagigiyang magitugutang may tabunin sa kong pamilya. Unsay sanga mo nabuhat. Ikuha niyang tanan ako, bay. Bay, ang kuan ba kining... Akong asawa, akong anak. Unsa mo may nabilin ako? Taiyan lang unta kong giapil. Kato mga salbahis nga ngayong manubag, ani bay? Kung kinsa man sila nga nabuhat ani sa imong pamilya, ang itong salutan to sila sa balaod. Bay! Bay Daniel! Pino ko! Nakunyapan siya! Bay! Bay! Bay? Uy! Shh! Bay Daniel! Bay? Nakatug dahil siya. Wa pa niya matandog ang pagkaon akong gibutang sa kilid siyang gidaan. Kaluoy sa kamigo. Jinjin! Anak! Bay! Jinjin! Bay, nagdamgo ka, bay? Bay, nagdamgo ka? Bay? Akong anak. Bay, Akong anak. Akong anak. Anak. Si Jinjin! Si Jinjin! bay, kining... Asa sila? Asa naman sila? Asa na sila? Asa na sila? Papa, dako ko gilad yung papa. Magkahatag yung ka na ko premyo. Na makahatag jud kag premyo sa imong anak kay dagko kay grado si Jenjen. I love
love you, Papa. I love you, Mama. I love you too, nak. Kiss ni Papa para mawa ang kakapoy ni Papa. Sige na. Kiss ko, Papi. Love you, Papa. Bay, Daniel, bay. Kau na, bay. Ara matuga ni kau man. Sige na, bay. Kau na ba? Kau sao? Salamat, baby koy. Bay, dito ko gikas presinto. Nangutaan ako kung saan ay update sa kaso nimo o sa imong pamilya. Anya? Maglisod ko nung sila bay, kay wag ko nung sila saksi nga makuha. Unya, may voluntaryo ko nga ako. Kay may nakita kong sakyanan nga gikan dinis inyo o ang sakay, murag pulos mga sabog. Sige na pangatawa. Pero dili ko nulig o nga akong testimonya. Kuwang ko no. Kuwang medyo kuno ko kakita sa nahitabo. Maglisod sila. Uwa lang yun sila muliyok. Bay? Kundi sila muliyok pa yan. Wes, ako ang muliyok. Ha? Bay? Si? Di may tabo. Nga malimot ko sa mga panangkoy at itong mga tawana. O si buti mo ipasabot, bay? Giguba nila akong kinabuhi, bay. Wes, gubun ko sa sila. Oh. Pangitaon ko mga tao nga mao'y responsable sa kamatayon sa akong asawag anak. Bay. Anya lang pag-una-una na, bay. Delikado na. Daghan sila na ikaw. Usaraw. Bisag pinaslak buok. Huwag ko madlok nila. Tagsa-tagsaonin ko sila. Bay, dili maayo nga magbaton kag kalagot o panimaos. Itugyan na lang nas Ginoo, bay. Wala ko mo ila sa inyong Ginoo. Ayaw na magsulti na, bay. Magkasakal Ginoo na, bay. Bay Daniel, bay. Bay, patuon ako, bay, ha? Bay Daniel. Way na imong pagpugong si Digoy. Nabala ka sa pag-ayo sa ang suod nga amigo. Kay sa tanaw niya sa pagkatao ni Daniel, iyang nakita nga ang usa ka karnero na himong usa ka bangis nga lubo. Unsa man mo, oy. Bayre taw na ninyo ng inyong giinom, oy. Wala bagay ko ikabali sa kong puhunan. Ilom na tikuang nga ka. Yung nantabaya ka, utangon ni na mo kay wa may kwarta. Ay, wa magkamo ingon nga utangon na. Ni order kag diretsyo taon. Mong bayre na ninyo, oy. Bayaran lagi ka. Usa man, kusok ang manghagis pa din eh. Ha? Utulog buwak ang mga ganap naman eh. Tingali manira niya kag ahata. Bebe, punay may riktag sa kabutilya. Oy, ay mo binaw ang diha, oy. Agay ka mo, tiguang kada. Tagay ko sigarilyo na. Ay, way sigarilyo dire. Ato palit lain. Ay, usa wa sigarilyo. Nga naman may sigarilyo dire. Ay, unsa mag sigarilyo ha daw? Wala lagi sigarilyo dire. Ato sa lain tindahan palit. Lakaw, subit. Kayo ni. Subit. Wag iblak ka magsay. Orsa man, paugat ka. Kay kagura, gusto kang panditan ka na ko, buwang ka, ha? Sa baan ni mo eh. Ay, Ginoo! Nagan lagi mong mga buwangan mo. Kiposili Daniel sa way pagduaduha ang maong tao. Dinhi nagsugod na ang kadautan ni Daniel ug napunan pa ang iyang gipamatay. Apan makita nga pulos mga dautan ang iyang gipatumba.
Mikatap na sa ilang lugar ang binuhatan ni Daniel. Oh, naunsa mo daw ka ba, Daniel, oy? Nagbaho ka? Dagana nang ngita ni mo ron? Busa, delikado kung magpasaya-saya ka. Wa ko madlo kung sa metabo na ko, pwede kayo. Nias akong una-una. Hutdo na ako ang mga taong doon. Hangtod mailan ko ug makitaan ko ang tao nga responsable sa kabatayon sa akong asawag anak. Oh, Ginoo ko daw ni mo ba, Daniel, oy? Dili naman ka ang nailan ako nga Daniel gani adto nga buutan kayo. Nga mulikay gani ug dunay gubot. Karon, sus mo, Yusip, oh, di naman... Di na ko mohunong sa pagpatay tao, pwede kayo. Hangtod nga dili ko mapatay. Ang tao nga akong kipangita. Unya, saan ni mo pagpatay at tawhan na? Nakailala ka? Ang iyang panakway. Di mapapas sa akong panungtungan. Unya, nakaila di ka sa iyahang pangahan? Siya si Toro. Turo? Na, dagang turo din niya, eh. Namang ganay turo nga, naon diya, murag kanding. Pero, nasad ko'y nailang turo nga, yun na, time pamurag na hinumdum ko. Katong nagpaingon ko sa inyo adtong pagkahitabua, samtang nagpadungkos inyo, may nasugatan kong sakyanan nga itom. Auto to siya. Pero daan, ha? Wagan ito aircon kay nangabli mas bintana. Unya na dungo pa na ako nga nangatawa sila pag-agi sa kong tungod. Uy! Gusto na ito. Katong nailhan akong toro, doon na to siya autong itom. Lo, dili ba ka to siya mao? Tagaliin siya, bay. Kanang turo nga kung gingunin mo nga na auto nga itom, tagapikas barangay na. Naapot to siya ito nga auto, pero... Oh, ambo to ba o baka tong tawana o katong auto, ha? Dili ko sure. Basta kay taga... Digoy! Ay, pulis na nga po, Digoy! Si Daniel! Kinsay pa kita? Si Daniel ko ang killer! Lo! Murag ikaw mo'y... Bay, murag... Asa nang tos, Bay Daniel? Kalit mo nga, daliar ko nung wagtang na, Bay Daniel. Wag ko kabantay nga may tunob nga napalayo. Aptik si Daniel da. Di ko padakop yung buhi. Pusulin din lang ko kung mapatay ko ang tao nga akong ipangita. Hoy! Oh, mga pulis. Tago ka kay. Ha! Tara siya! Tara sa akin! Sila niyo! Ilang kong ipasil. Kailan makasibat ko ni Dapina. Musuhod ko na bayap. Ay! Ayaw magsama. Ayaw magsama. Ayaw pati ako. Ay, pasama. Uy, daw tamay tabo ni mo. Ay, pagsulting ni ako din eh. Oo. Ay, di ba ikaw si Daniel? Nakailangan mo. Ikaw itong mitapang sa kumpana nga gibinastusan sa mga istambay. Ayaw ka pala ka. Hindi. Pinaganda ko. Papunta ka palayo. Narato din eh. Dito munguban. Basta ka makita kayo ninyo, sila ninyo dito. Ayaw pagsama. Ayaw pagsama nga di ako din eh. Ako rin bahala. Ayo. Ay, unsay ato, sir? Way tao nga nagkasuot ni sinyo? Wa man. Kay nga naman di ay sir na amoy kipangita. Sa kalalaki, si Daniel, ang kriminal. Sirado man ang pultahan namo, sir. O wa may laing tao dire. Ako raman. O kung gusto ka, sud lang ari. Susiha ang sud namo, dali. Ayaw na lang. Wa makay tao nga nagkasuot din eh. Wa man, sir. Basig milaos diya sa unahan, o. Na maiagianan diya, basig na amo agi. Ba. Sige, salamat. Tuan ang mga polis. Tuan na, milaos sila sa unahan.
Salamat ang wa ka mahadlok na ko. Nakadungog ko sa imong pangahan ug naibaw ko sa mga panghitabo. Ay ako di ay si Isidra. Ikaw rin usa, Didi. No, dili, duha akong mga anak. Pero wa sila ron dirito sa ospital. Ano man? May sakit ba? Oo, operahanan siya sa mata. Di na siya makakita. Ano ba? Kinsay nga niya man ang Linlin, pilay ang edad. mga 10 anyos na. Nga naman. Wa nang... Nay ang picture, kanang nasa bungbong sa imong luyo. Wa pa siya mabuta, anak. Ang iyang itsura. Amgid-amgid ang kamay sa akong anak ang iyang itsura. Ang akong anak kasi Jenjen. Sir, nga no, murag mahilak lagi ka. Wa nang... Kinsa ganito'y ngani mo lang. Ay, tawag ka lang kong sidradong. Pwede ko magyo. Nakay bulpin o papel. Naaras imong kilid. Salamat. Doon na siya gisuwat. Sa kay iyang gisuwat. Iyan ang gitilo. Dawatan niya sila. Unya na nabili. Kung doon ay mangita na. Sige na sila. Salamat kayo. Di na kumutugay. Naapo kayo trabahon. Ay, kabala ka. Manguman sa akong trabahon. Kabangan ka. Sige. Alin ako. Usapin ko. Salamat. Mailas sa iyang hitsura ang kabuutan. Apan nga nung nakahimo man siya og dili maayo. Unsa ka ning iyang gisuwat? Wa na siguro makailan ako sa akong sulong nga week. Huwag tungod ini bungot nga akong ibutangin. Mura na kong tigo ang tanahon. Dili ko katulkan kining salbayas pangitaw ang tagyukan. Mula bang kuspikas. Mamasin ko nga makita ko kining akong kipagita. Mutabo ko. Ipanumba ko nga hindi pa ko umatay. Makuha talagang salbayas ka. Maligid ka, kaligsan ka na mo! Siya ka itong akong ipakita. Sundan ko sila. Taxi! Dito lang mas gawas, ha? Ay, magtiwas o inom. Magkuha lang ko ka lang mainom sa soda. Madali. Tula kayo. Uhaw na kayo. Uga na kayo mo tutulan. Yun lang, kaya dali anak ko. Tutunan ko spisa ito para susuman. Sige, okay. Pwisto lang mo dia. Ani, Han? Jesslyn, niyan na si Daddy. Daddy! Ano ba mo to? Jigil! Unsa man na? Dad? Dad? Di alam mo ha? Di mo pagkawas ha? Ako ka labas. Unsa ka to nga buto? Jigil! Unsa ka to mga buto? Jigil! Animal, paano manubag ang mga kananay? Niliwan ako sa tala, be. Oh! Animal! Nagligtas na sa Jigil. Huwag na akong uban ng mga kauban. Patay na sila!
Well, kinsa man ka... Kinsay! Nangita kasi imong mga kauban. Patay na sila, Toro. Kinsa ka! Di marmas na! Kinsa ka! Unsay ko atraso ni mo! Nalimot ka sa imong atraso na ko. Akong anak ug asawa, imong gipatay. Ha? Nalimot ka sa bahay nga inyong gisunog. Inyong gikawatan. Gikawat inyo akong kwarta, ang among kwarta o galas. Inyo pang gisunog o gilugos pa nimo ang akong asawa ba? Imong gipusil! Uwang panas inyong gihimo sa akong pamilya, Toro. Karon, ipahamtang ko kanimo ang masakit nga panimaos. Karon nga! Sa ilo ako sa... Nga! Sabog lang ko na rin kayo na pa sa ilo ako. Muingon ka nga. Sabog! Nga! Sabog magaka! Ikaw mo nga. Sa tunga-tunga si mong agtang pabuton ko ning armas nga akong gitiyo ni mo! Uno! Nga! Di ka mo nga! Ayaw maluoy ka! Ayaw siyang patya! Daddy! Angay na mamatay kinito, Hana! Tungkol kay siya, sobra ka na utan! Mamatay ka, hayop ka! Papa? Oh. Papa? Jinjin! Papa? Papa, ayaw! Papa, ayaw! Jinjin! Masaylo ako. Jinjin, anak! Nagbasol ako. Ayaw na pagperte, Papa! Masaylo ako! Ayaw na, Papa! Daddy! Ayaw ang akong daddy! Maluoy ka! Please! Ayaw akong daddy! Daddy! Pila na kagabi nga wa na mo pagkita si Daniel dinis bay. Saan kayo na itabo niya? Buhi pa ba ka Daniel taon? Oh! Kinsa ka! Ligoy. Bay Daniel, kuya wala ko abi na mo kinsa. Si Rampultan. Tangkahin. Oo, bay. Abi na ko dili na kamabalik nga ni bay. Usa na itabuan ni niya, we. Milingkod siya. Lingkod siya sa kamamorg. Law kayong una niya. Usam ka na itabuan ni niya. Pasagdan ko lang una siya. Asa naman ito kong cellphone, ha? Maminaw na lang kong music. Ako lang siyang panidan. Alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong may magagawa ang Diyos. Ano ko? Huwag ko makasabot sa kong gipating kanina. Huwag ko siya mapatay. Lain ang akong gipati siya. Patyon ko na unta siya. Pero, isambit na ko ang akong anak. Si Jinjin. Ang tugar. Alam kong diringgin ng Diyos ang samo ko. Midawin mo siya. Kalupoy lang akong amigo. Murag nang inaw sa tukar. Maglilingkod. Alam kong diringgin ng Diyos ang samo
Gituyo mo man. Pwede ko siya matay. Tingali. Doon na ilang rason. Imo ning pagput. Dili ako. Naibaw ko. Dako ang akusa mo. Nagtuo kong imo kong isalikoy. Dili ka gusto. Napanimaslan ko ang akong kaaway. Bay, Wa ko siya mapatay, Bedigoy. Bay Daniel, kung gituyo man sa kaitas ang dili mo siya mapatay, kaya tungod kay mahal ka pa niya. Mahal ka pa sa atong labaw makagagahom. Dili siya makatugot na matuman ang imong gusto. Iyan lang ipagkita mo nga unsa ka niya kamahal. Ano? Gisalikoy ko na siya, Bedigoy. Gisalikoy ko na siya. Ayaw bay, pangayon niya pasaylo. Andang paghihapon siya nga magakos niya. Tungod kay mahal ka niya. Gikuha ka niya gikan sa ngit. Diyos ko. Masilo ako. Masilo ako sa akong mga sa. Gibasulan na ko ang akong mga sa, Diyos ko. Masilo ako. Bet ko ipinaga to niya kinig akong minsay. Anak sa pinaga kong kaaway. Higda siya. Ipasaylo ko na siya. Bay Daniel, isang usap ang kadautan sa tao. Kung mangayo lang og pasaylo o magbasol sa iyang mga sa, maimog yapon ang dingarian sa Diyos. Ipakita lang sa Diyos kung unsa ka niya kamahal. Dako ako sa kanya siya. Bisan sa akong pasalikoy. Bisan sa mga saak na akong naiyo. Kaya po kipabati na rin ako kung unsa ko niya kamahal. Salamat nga imo kong gipamata. Gibukan niya pagbalik ang akong mga mata. Badigoy. Gibukan niya sa kamatuoran. Dako ako pasalamat. Kaya akong gidawat. Salamat, Diyos ko. Salamat ka wa ko ni mo biyahe. Salamat ka wa ko ni mo pasanti. Salamat ka ni mo, Diyos ko. Ikaw ang magbuot sa akong kinabuhi. Ang imong pagbuot mao'y matuman o dili ang ako. Bay, asa ka bay? Atong pare, bay. Ikupisal na ko akong masa. Oh, bay Daniel. Salamat ang Diyos ko. Ngayon mo siya ipabalik sa kahayag. Diyan ka na kutob! Diyan! Oh, pulis! Ginugo sa bay Daniel! Ah, sir! Sir! Ayaw ko sa Daniel, sir! Ayaw! Ah! Daniel! Bay Daniel! Bay!
Sir, gusto na sir na musurrente na siya. Bay Daniel, bay. Bay. Pwede ko magkita ni o sa akong asawa o anak. Bay, pagsulti ako na, bay. Mabuhi pa ka. Mauna ni ako gipapot, bay. Magkita ng isa kong asawa o anak. Ug paliw, bay. May pabuhat ko ni mo sa di pa ko mamatay. May iitugon ko ni mo. Bay. Bay. Ikaw si Nang Sidra? Ha? Oo. May gihatag ni mo si Daniel nga papel. Daniel? Oo, katong misod sa amo. Oo na, ana. Nang makakita na pagbalik ang imong anak. May donor na sa mata ang imong anak. Ha? Siya ang modunit sa iyang mata para sa imong anak. Maitugon niya sa wa pa siya mamatay nga ang iyang mga mata. Iya ginang i-donate huwag nakasate na ang tanan. Tatano nang naduntang ang imong anak aron maoperahan siya. Patay na di ay siya. Pagkabuutan ko di ay niya. Buutan ko siya. Iya ganing panugo nang busa angay yung tumanon. Saon ko man siya sa pagpasalamat. Ingon siya ato pagpasalamat sa Ginoo kay iyang pagbuot ang tanan. Diyos ko, salamat. Dagan yun kaayong salamat. Natuman ang imong gusto. Nahataga nagkaya ka mga mata sa anak ni Nang Sidra. Makakita na siya. Salamat, pwede ko Tungod sa imong gibuhat, bisan pa sa imong mga sa nga nahimo. Apan, gitabangan ka gihapon sa hipi. Gipalabas nga patay ka na. Og sugod karon, dili na ikaw si Daniel. Ikaw na si Ismael. Daghan ang mga pakitabo sa akong kinabuhi. Gusto kong magmalinaw na. Bisan og di na ko makakita. Pero malipayon ko. Tungod kay iyang gikuha, gikan ka na ako ang kangit-ngit. Iyang gipabati na ako. Kung unsa ko ka-importante niya. Mahal og pinangga ka sa Dios, bay Daniel. Pwede ko Bisag wa na'y kahayang ang ako mga mata. Pero malipayon ko. Kaysa makausap pa. Iyan akong gipasaylo. Bay Daniel. Giwagtang niya ang ako mga kayugot. Ang tanan nga dili maayong nitipunog sa akong una-una. Gipulihan niya kalipay. Apisan o karon dayon. Kaksun ko na ang kapatayon. Usugot akong iyang kuhaon. Pwede ko Niwagtang niya ang akong mga kabalaka. Mga kasilag na akong kibati. Gipulihan niya kalipay. Oo, anay kabutangan sa akong kalipay, pwede ko Sugod ka ron. Di mawas akong una-una. O anay laing akong simbahon o tuhuan. Siya lang. Siya ang buhing nakapausap sa akong kinabuhi. Ang Diyos sa langit. Si Ginoong Hesukristo. Nalipay kayo ko ba
Anapay, agak ako. Gusto na kong mapaway. Tana, Bay Daniel. magagawa ang Diyos. May magagawa ang Diyos. Bisan unsa kadautan sa tao, kung musangpit ka lang kaniya, dili ka ganiya talikdan. Mahal ug pinangga sa Dios ang iyang katawhan. Busa, sangpita siya, pasalamati, simbaha siya, ug siya lang ang alagari. Kay siya lang ang matuod nga Dios. Og dini mga higala natapos kining tinuyo nga sugilanon nga agi og pagpaom ning adlaw sa Semana Santa. Ang maong sugilanon gibuhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nacorda. Music kini ubos nga lagad sa kanginan Trifon Morales. Audio editor Randy Tayad. Soundman Gili Dilmar. O mga higala, sa dili pa kami manamilit kanyo sa hingpit. Aniya ang mga artista nga naghatag og kinabuhi nining atong sugilanon. Sa papel ni Digoy, Bernardino Eliseo kun Inday Bambina. Turo, Gili Velasquez del Mar. Rona, Jennifer Dato. Jinjen, Priscilla Raganas. Ug sa papel ni Daniel, Alan Gulyat Nacorda. O ginabagan sa tanang artista sa RMN Drama. Kini mo ang sugilanon, gidalit alang sa inyong kalingawan sa RMN Drama. O kini yung galas kanginan, Trifon Barilio Morales moingon. ASAP, always say a prayer. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw.